least you're gonna pay a lot of money to the transportation. Kalibang na kaday. You know, like, Nakalibang na ba kuno ka? I cooked a little bit. That's my nails. Only. Hello guys, good morning. Ako na pud ni. Welcome sa ang channel. Sa di pa di ko magsugod sa kanang video karong adlaw. Pasaylan ko ninyo guys nga nawa ako og 5 days. Wa ko naka-upload og videos. Kanang tungod sa kuan mga kanang sana dahilan sa nagtagalog na pud bitaw guys. Kinahanglan kuno day pung kuno magtagalog explore mi. Kaya ron kuno ma-improve ang atong channel sa YouTube og Tagalog ta kay kanilaging kanang atong inisohan nga Bisaya. Mag-listed sila og kanang sana promote ba nga magtijang but pasabot mga naspulan mi bitaron na Tagalog. Pero ako guys magtuntun sa ako kay murag mauwa ko ta magsigig. Jaw-jaw Tagalog sa murag balik ko at atong baba. So pasala ko ninyo guys kay ang plano des na mundang sa kong vlog tungod sa mga kakulian nga di natin mapugnan sa mga problema, di naman nato sige na bandilyo daling sa man atong problema anja kani atong kani problema naman si kasulbaran anja karon mo balik na di kog sugod og vlog guys maro nakamubon ako gamay sa ahang sige na pinagdaanan siya sana or pinagdaanan nalagi tay gamay nga pinagdaanan anja lisod man pud guys og mag di takay mo vlog og kanang nay daghang ta problema anja ngayon lagi ko ngasos maron ako kabuangan tapos niya ginahanglas nga vlog so karon di pwede di ko mag-vlog guys kay way musud nga revenue sa aton kuan sa mag-unsa na lang mag-atong panginahanglan nga nanara pa tay ginagmay sweldo hinja kani ka una man inang pagbalik sa ang vlog guys iso salaman tawa sa video kay na pwede ka mga video daan na panahon na edit nga kay agang utok di pa maturingag pa di pa ako kadyo ka kuag edit ja pasigil sa imo labas sa mga vlog ja na nga kuan kanang nay pasensya mo sa kanang kuan lagi. Unsa daghan dayang salamat kang kuan nay nagpadaog kanang nay kanang maagang pamasko si Madam Madam Gloria. Salamat kadto Madam Gloria natos lang nasod. Nagpada sa 15K. Thank you so much unja kanang nay aga-agahe nga naihang 5,000 nga gihatag. Salamat kadto. Ang ipari-report dari sa ngipon kaning nga side kaning duha dari sa babaw. Ang ipari-report kay murag padung na pud sa Zama kuan madaot. Unja 10,000 ni Jijen bali 8 na iyahang ipadani sa Palawan. Ag 2,000 gihatag nila sa Tegnanay. Mo to guys. Unja ara lang may patanaw nag-video, nagbutol-putol mga video des niagi. Jamo to pasensya na anja unta kaning ang sugod sa ang pagbalik sa ang pag-vlog. Unta kanang insog yapong tanawag ang mga video guys kay kanang nay jawpod makatabang sa among mga kuan ginagmay labi na sa ang mga ihang estudyante anja. Pasensya mo guys sa kuan sa may gingador lagi nga may vlog karon mo balik na ko basta kada adlaw maka upload ako daily vlog sa ang YouTube channel sa ilo adto ko ninyo daghang kadzong mga nang comments dito sa halang daghang tanang sa problema basta atong mga problema guys di man sud nato tanan pabaw sa mga katawhan naman sa putay privacy sa atong kinabuhi sa atong mga problema itarapi mo solve ja. Wala na guys. Ito pasensya mo sa way vlog 5 ka adlaw ay mo 1 week na way vlog karon balik na ko guys. Kay arong nanapoy mamiso ginagmay. Dali day kay iloy mo sa nina. Dali hi datos mga viewers. Nga man hilo. Pare ko man hilo. Tara. Nga man hilo ko na ba day? Yo pare ko niligo. Hi sa si mong mama. Hi. Sa di sa liana guys ya, hilog sa nina. Hi. Hi ko no.
Ha? O pa rin maligo? Para manigo. Balik ko ni maligo. Ano, day? Nga ako rin ligo na ya. Tanaway mo, isahay sa siyong ngamag sa iyong papari, huwag ti sa tiri. Ay, ma. Huwag ti sa tiri. Ay, tatiri. Yo, sumugod man. Sige na, sakto na. A few moments later. Dada sa Palawan guys, Palawan sa Valencia ni. Kay mag-withdraw day ko sa naay nihatag og ka ng maagang pamasko. Salamat day kang Miss Gloria. Ja guys, tiniaho kang Gigi ni, ja aho pod kanang harap pod ni ibalik og sent ni ja sa Cebu. Kay naman ha dari Grumbo. Ja, salamat ka jud sa good heart nga kanang nihatag na maagang pamasko. Kang Gigi ni guys, ja. Pag napuyadan nga ija puya tagahang ipakas ang ipon ng iparipir, ay natuniron sa kuanhag na pagtukang karipir sa ahong ipon. Ja guys, magpalitan ta may ginamos dari sa Valencia. Sarado naman, ano naman merkado, gipanggaba naman nilang merkado na sa Valencia. Ja guys, sa gilang kuan public market. Tanawag lang public market na gi-renovate mo siguro ni wa na may mga kuan. Asa na kag mga namaligya daan ni. Dizid mi kapalit og ginamos ron. Unsa mato day meron sa hardware kay mag-inquire mi sa mga materialis sa kuan sa pagpatambak sa isang siwol. Buta na ta kay aron mo ba? Busog, may galingaw. Apil ka, tanpura ra kamo tanong sa ang vlog na ang YouTube. Pig glue stone. Pig glue stone. 30. Tawagi ko ng barangay dana. Okay. Ibrato ra ko na ila din guys ni sa Valencia. Usay ko si mong YouTube, ma'am. Sige tanawa, Flor Dili sa Burato YouTube channel. Hi guys. Diada mi sa kanang barangay kan Maniko dar si Ma'am ko pa ilang 6 sitare. Ja guys, nara say channel unsa kayo man jay paraton kay kapoy kuno sa di sa dalim lagi mag-vlog ja. Dara ra ko pa ha. Anong problema niyo sa tagal ko? Yung nakagawas na ka. Katawa yung Bili kayo ng ano? bato. Going to buy the stone here in Alicia, or you're gonna buy it from the other town, like Hagna, somewhere near the place you want to work with? Ba idol, ning idol ra ba nimo si Amo Ma'am? pang ako palaging tanawon lagi kay wa man sila stuck din. Wa stuck or wa sila baligya sa bato. Wala baligya. Wa sila baligya sa bato. Din You know, you get the stones here in Alicia, you're gonna pay a lot of money maulan. to the transportation. So yan na mo sagna lagi. No. Na nakalibang nakaday. Kinuman. Nakalibang na bakuno ka. I cooked a little bit. That's my nails. Only? Yes, very hard. Ask your mother. She knows about it. Oh, she knows about Ask your mom. wala. She knows about being constipated while pregnant. It's really hard. Really hard. It's harder than my food. Katong imong kuan ba? Ni order na si Aisa nimo? Tong sila ng tubig. Katong na tubig. Katong sila na tubig. Ni order na sa Aisa nimo? Hindi ko pa alam. Kasi, Tagalog na po. Wait lang. may mga nag-order doon, hindi ko nakikita kung sino, pero may mga nag-order, mga 39 siguro yung nag-order. Daghan na. Kasama na yung sa kanila. Order Ano nyo? What is your lunch over there? Where are you going to eat lunch? Mo to mighagna kay ato siya dentist. Parentes ko day. Oh! Is she going to remove her other teeth? Remove other teeth ko no. Takay na sakit kazo. Papasta pa daw siya. What happened to her? What happened to her teeth? What happened ko no? Oy hapin. Oh my gosh.
Pinapilit. Uy, tinuto yung gingon sa imong sakyanan? Congratulations sa imong kutsi. Sa isang tara, to sure ka? Puro mag... Yes, it's true, but you need to repair a lot of things like the cover, Mudagan man ka. the machine, mudagan man, pero murag hasjud pa. Sabi lagi, it's very kagang-kagang. Kagang-kagang is real. Kanang 39 kabuk nag-order nimo ba? Iayos na niyo po, baka maganda na yung sakyan eh. Kasi inayos na niya isang, mga 5 oras na nag-ayos ko. Ako yawa po 5 oras, dude. Kanina ba? Katong imong 39 kabuk ba? I-deliver na dihawa pa. Hindi na ako ang magpa-process ng laminda. Magpunta na ako, tapos may bumili, sila na magpinta doon sa kanila. Aso, magpa-deliver. Pwede, asa man na ipa-deliver, diha. Dapat may TikTok ka. Na, ikaw mo order. Okay, diyan na ni siya. Naka-order na ka, mami. Pag-iwan lang, ma'am, ha? Pwede ako pupili. Ikaw mo palit. Pwede, pero ang problema ko kasi baka pag nag-deliver dito, wala ang tao dito. Kasi, alis ako sa susunod na araw, magpa-check up ako. Masakay na ka sa katungkuan. Doon na lang sa account. Order ka na lang sa account ni Mayor sa kay Aisa kasi yung address nila dyan yun siya. Satir ka mag-order nila. Sige. Sige. Sige, nanday kayo. Ito na dahil gusto natin pagkutasan ako, day. Oo, inuman ng tubig. You are very beautiful. Pero, invite ako. Tanawa, marag na akong sa anak ni Nainita. Tarang ba? Ako ang mas. Gay, makuha dyan dati. Tanawa. Tanawag na ako. Yeah, she's beautiful. Yes. I can tell that she's beautiful. Of course. Mauwa mo ko ta. Ita. Busy. Bye-bye. Babay na. Bye, day. Bye. Where are you na ako sa inyuhanan mo? Barangay. Kanmaniko. Sige na, Bye. Huwag nag-ilukan. Lagi pa na dyan kwarta. Viewers. Asa man na ihog na kay ID? Imo lagingan. Ana. Kadulto na laman kay sila may naiinis sa Palawan. Ako ang Kuya ID sa Palawan. Pero pwede na pagkangaan kaya naman Kuya ID. Anjang ihog. Ewan di ko ron. Nagikandari kay dito may ganinan sa kaning tawag ko ni huwa man. Amang ka online. Isang puno ikan. Ha? Isang puno ng ikan. Ato man ang duha. Because England. Viewers yung ka. Viewers. Narizon din duha. Hindi mo na ihog ron. Sa tatay kinada pa mi daris ko anday. Ha? Mga sa pag Palawan ron kita na nga ate. Sina. Sige. Sa ipablante. Ha? Ipablante pala. Hi guys, good morning. Sa amin ni pagkuan. Gabi guys, ang gabihan namin nakauli. Kaya nagkapit-tapit kami sa ilas rami. Nakapamadi ko sa ang prepare sa ang ipon. Salamat dahil sa Madam Gloria sa kuan ka nang janggi hatag nga. Kuan ka na kanang sa dukurong pamasko sa dapat gay 2,000. Kanang kajijining bahin ni pwedeng ipatag sa pagnanay. Diya. Masumuntag nay. Dawa ang ipon. Iwasan ang baba. Gara guys, sa 2,000 guys. Salamat ka sa kuan. Pamasko ni Ma'am Gloria. Ngayon. Tagtag sa kalibo ko ng tatay. Pati ginagatas niya na, vitamins na ako.
Ano ka pasok vitamins ni nanay? Oh, maintenance. May tama Maintenance guys. Lagay mo tay. Tara sa tay. Sa tay guys. Good morning tay. Oh, di na lagi ka na kota. Itag Madam Gloria. Madam Gloria nga Taga England. ay kabuutan taon nila no. Tag sa kalibo ko naman ay. Tay may nga tay. Salamat. Salamat kang ating gumuna nga ba sig maka patampal pa kuno ang mata. Gumuna na ho. Saga guys, sanang ipakang ipon nga binugaza, butog. 2 ka oras ka pin. Sakit manggihapon. Salamat ka ni mo sa grasya nga ko anak ko gusto ko sa ngipon gahapon. Diri pira kang dari na side.